ba? Diyan na guys, ang sister-in-law guys. Suman. Kaabot na. Mora man akong nadalit. Mora may magbalis na kadlaw na ko. Kasi rasa kami abot sa kuan. Guys, ang mga abid pan guys gikan sa Amerika gitu. Asan yan? Tulog pa. Tulog pa. Mura mang kuha. Ay, hilak. Hilak man. Hilak si Tadani ron. Hilak na pa po kapil. Hilak mas mama. Hilak naman punta. Naghilak mas mama. Hilak naman punta kapil. Mama eh. Pero silang tulog guys oh. So magigastorias. Gikan siguro ni Gastorias ma. Utang ina. Iloko ka ma. Gastorias ko gikan sa suman. Gago rin. Hindi, naay na maligya. Ay ko ina taga Gastorias nantog sibo. Daghan ka ba sa kabasket ako kayo giyan sa Asturias niya. Anya ay baligas karkal. Yan sa ng suman sa Asturias. Mga dayo man sila diha. Dili man diha. Lami ba itong tilawan ako. Pare silang tulog guys oh. Yan. Dili ito nagbukod tong gighabol. Tog mas giyan. Asan Gighabol na teknikulo. Sa katis taas. Ito nga pula pil. La nanos mamita. Allah. Tanggal pa sa mukha. Lapas na ko. Asan ni ba ito? Ano to guys? Kaya na. Agisda ning tikig pa magisda. At sa ning kuan babarag tubig kining tikig pa man. Yan mga kuanan guys pritohon. Hindi magutan. Morning guys, mainit ah. Lipay ka Diyos mama guys, kailan nagijang dilab, daughter, ganing abot. Kadayang pan suman dia. Ngano day suman sa Asturias pan sa dia, ngano ning katawa ka ganiya. Gastorias. Asa nagiputos Nay lagi gilahang kuan bing na nagiputos og dahon, lamig siguro ni. Ito niya si Gani. Ha? Na lamig siguro ni bing sa bing ka nga may. Ay bugas. La. Magkaweb na pa rin mong bagong cellphone la. Kaweb na bagong pa rin mong cellphone oh. Mainit guys. Pinutusukuan ba daw? Na day puto bingka. Cover ka lang mo. Hindi mo bingka kay na may pinalikil, wala gini pinalikil. Wa bitaw pinaliki. Hindi pinaliki na bingka. Putol siguro na. Ay na diliki-liki gamay. Lumot man na may atubangan. Lubot na kung nawag tawagan. Gagawin. Natawa Miss Bing na kay Bing ka na o putong. Sige. Bingka daw. Ha? Bingka. Wala giliki. Bingka nga sa Asturias yan. Wala sa Asturias nga mo yan. Layo ng bigta niya sa Asturias. Kasi mo sa gikan. Ipag-grab siguro niya yan ko ang bigta. Karon pa ko kakuan nga na Bing kay nga ni. Dili yan. Sa daman di mo yan. Hindi ko na. Sa Asturias. Bonggol. Kung mainit. Dia lang ibi. Iya. Kasi ba ko? Ganito mo lang eh. Moron ba yan eh? Chocolate. Ayan. Choco moron ba? Ito po, pinidor na kasi kaon di ay. Ako lang Choco kaon. moron lagi. Lagi yan eh. Dito mo ko Asturias good. Namalit yung bingka. May mal sa ito. Asturias. Uso marong grab mag ipag-grab niya damdalan dito sa airport ipag-grab gi ka Asturias. Lami. Malapit na. Karon pa kakuan nga na ipoping Dito ba kayo? Dito ba kayo? Sa palo lagi. Lugar ano kaon? Ati-ati ko.
Excited na ba kayo na mama mo abot ka, ti? Huwag mo na matulog ko. Na-stress mo na sa kadlaw, naglingkod na diyan. Nagatawa na, sige, na-stress mo sa kadlaw. Matawag eh, uma. Argaw na ko. Sige na, di ko Dali mainit. kayo balik kayo nakatubag sa. Ako mo na matulog siguro. Ang gawin niya sila, Lojong. Argaw na. Lami. Nung dito gabi nila, kung alas 11, naglingkod pa di ako. Napuli ka gabi. Oo, katong pagtutbrush na ako. Naglingkod. Naglingkod na. Magkamigda, ako migda ma. Tug. Laro kayo, wala matug. Oh, may nga ginawa niya. Iduka ko dahil. Ikaw, ge, gatas mo, ge. Sige kong taon mo. Wala kayo mo rin magkuhan. Ibang kasi, ganyan nga ang bigas ko. Halos ko na namin. Grabe mga pagduda sa kinabuhi ni Mula. Nga no di ay. Asa ka man lakaw lagi. Kasi na ni stress ma. Nara naman yung timong anak na. Dami na yung talaga ka. Dili ka na siya kahit sabihin na rin. Dami ako guys, muron. Nasaan ni tawag ni muron? Hindi ka gastorias guys. Ay, sumugaw yung buwang. Ang panig istorya. Grab na eh. Lamig. Makamukha suman, malamig ma. Minda nila, lagi natin lagi. Tiguang. Ang tiguang, ikaw rin may tiguang ko? Ma, anak mo ko wala. Di mo ko mabala. Naman tayo na ko pamilya uwian. Kung delikado kasi kay mga anak lang. Nalipay naman ka na ulit na. Hindi pa dyan, excited, delikado na. Huwag yung matug na, sigurado. Matugod, kunwari, na dyan natug. Budget eh. Oo, ma. Hindi, ika 31 ang hapon. Naman sa iyong birthday mo ka rin. Uno man akong laro. Hindi mo publik ko sakit. Pahangin. Panagot na po. Kulang mong gunas pagmamahal karon na uli naman siya. Ano yung pagmamahal? Nawala na yung kubuta. Lula, katawan ng dili. Ano, basta kulang kung kan ma? Di yun na po upo eh. Ha? Inala Ay, mo. ay. Sa tao, buhit pa. Ang mahininga ta? Ngayon ito sila si pinaka-pabriin, si pinaka-labis, tibok kalimutan lang. Ay, kapag Galing man mo siya dyan. Inaling. Inaling nga pilit. Kanang pilit. Tapos, inaling po tayo. Pagod na ako nalamig siguro na. Ang kabila, bitang tabiya. Iya, lamig. Muron. Halin kayo ba sa bus? Dalang ka siya Katawan gali. dito muron ba? Bago yung tingin ng kautag muron, baka may bligya. Oh, dari ko ah. Wala. Yan. Anong din sa ginana dani? Yan wala. Ulit man, kuan humay. Ya po nang Kana kay mais. tabiya. Ya, inon dani niya. Dami man to kayo. Guys, manglakaw sa mi guys. Magkami sa lungsod. Kaming tanan. May mabilin. Si Minggoy ra may bilin daris. Bye. Naman si Bingkoy. Nagtindahan na mura nang ibutangan no kana na i-close. Wala na mo sira. Diyan guys, nanagaja dagang sister-in-law ning abot na ganihang buntag jarang ipaja ka. Yung mama kay dugay na baja po na si Jawa nakauli. Sugod pag pandemya. Karon na po ni dyan nakabakasyon og kan guys, balik. Munang na-touch ka Diyos mama pag-abot. Kay simpre ngawon mga jita sa teng anak og dugay ta magkita. Kami skuan guys, manakay sa karsada kay lapok man. Lapok man din. Parang lapuka. Samot na diha mura nagkuan, tunaan. Ana daplin-daplin agi. May lapok na guys sa mga gianan. Mura nagtunaan. Palapok. Nanaka. Kuan, pichay, Chinese pichay.
kilo na. 240. Mata mo 3-4. Magkibinti. Sa taas, ang ay. Direct, minalong ng manggo. Pwede na pa chicken. Pila kahiwag isa ka buok. Tamis. Tamis yan. Pili ka na din. Ay, aslong. Paano gimabawan sa simuton? Para sa gani ka kung Wala, magkabuok ang palabi kay nung kayo na. Sa kilo. Muna yung mangga na kuhan. Kuan asya ako ni. pili apay ko pili. Hindi ko kibawan yung pili. Pilang kilo daw? 40. Dara ka buok di. Soko, ayun pala na lang. Kilo lang. Kilo lang. Kanarang duha. Kani sa kilo. Wala ra. 20 ra na ba? Kaya nagilo-hilo kami. Mura na siya tamis mo. Tamis ba kaniti? Tamis lagi na. Inikaw ni mo na basta mo yung ginong matamis kayo. Kanan dako mata do. Dapat isan ko dako mata. Dukog mata. Dako mata na. Aslom na basta dako yung mata. Dako lagi mata. Kanang upi yung mata kay tamis. Balira ba? Mo gani. Nugaya kami. Inayag signal oy loading man. Uy, inyo. Egi kaya niya dini okay santol ni. Kali odog mata. Ana. Si ate. Tunda na te. Ah. May kimakailaman magsaging bag. Lalang klase. Asa nindot anin Salad. kaning buti. Kana-kana. Kariya mo na ma'am. Ang saan din na pagila pa? Salang. Ang saan din pagila ng tunda naglapatan ka? Pila na? 40 man. Yan na yung klaseng saging bag. Gay man kuno tagkas na wa kit niyo. Pero Baka parehas ni lang. siya. Pero saging ra mangyapon na. So banana gyapon na. Inlay lang mangan. Banana ra ko na ilan. Salamat. Bayad Gulay. Ginayad ko na. Gulay. Gulay na lang kulang. Lula pa tong kubo. Wait lang, nagkulang mo ni Oy. Gulay sa mga ano doon. Pero yung tagbatong pa? Batong bag. Ang itag batong. Asa? Ayun no, batong. Dali sir. Batong. Kalahating kilo. Ako rin na. Open na mo ma'am. Kauban na Oh, dai. kabanda day. Pula ni. Pili ko na ako. Tunga lang dai. Ikaw pili o ko kay bawa na. Tunga lang ni, tunga naman siguro na dai. Pili gahos. Kulang pa. Wala na yabo na kasabanta ni ron. 1/4. Tunga na ron. Sige to. Nagluto na to sa magluto pa ba tayo ni kuan niya. Kangkong doon. Radish andon. Kangkong. Sulong pagyud. Anong pagyod? Hindi ano. Kaya ka na. Kana ano dai? Ahos. Kana dikuban. Tunga na. Karon nagluto na to. Pwede na na Jane? Sa Ha? baboy? Oh, pwede na na. Pwede na rin? Oh. Sige baboy. Bang, hindi pang labay. What good? Bingkit pa dito. Kani kano dayo? Pwede ka na tulog gabi. Nay bato. Kana kano dai? Dali may nang nagugahon. Kana te. Oh, kana Mas dai. nindot na kaysa katong isa. Apili dayo. Kanira? Wala pa oh. Kanin ba oh? Yan. Mapait ata yung maliit. Mama okay. May mga hindi mama. Mga dagkong ano. Oh, kana. Kanang dagkog hilang ba? Oo. Be, usa sabi. Okay ra di butang dai. Imo dong, usa mo dong. Sige, pili gi. Pili dong. Radish, kangkong. Ug magbarog-barog na kani ng tabi diha kay nay mamalit. Para sa sinigang. Siling green, akatong kuan. Katong siling nga haba ba? Baba. Espada. Espada. Na may sili na espada kuno dai taas kayo. Espada ilang ipangita. Adara nakatago. Wala inyong giguludo. Yung sitaw ato apo na. Pila ni? Pila diri dai? Sa sinigang lang. Mga Agamay ra Gamay mo lang ka lima ng ra mga ka nakabuki mong kanay mong kabtan. Kana. Apat. Ayaw ng lima, gusto mo apat, sige apat. Sa pay kuwang.
Sa inyo, sa baboy. Nganong na may mais na inani? Oh, pitsayra. Ayun, ano na ba? Chapsoy. Ay ni mama, pitsayra dyan gusto. May mais sa padak ah. Di oy, pangsagol man nasa kwan pa. Sapsoy. Ang gulo niyo ah. Pangsagol man. Basa dito, Jake. Na. Pero mais gyapon ni dai. Isa mo na lang siya. Tagbaboy konti ba? Pa. Naputoy dag ko, sir. Sweet corn. Anak ni siya kana mo yaman. Nayay, kitas giyag mais. Taong ka? Ang paboritong mais. Day, ani? Oh, pagpugin, ma'am. Hinihinay lang kay malibog taon lang tinira. Anak ko nun. Pilir ako gusto mo nito. Wala kayo. Duwa ko na ako. Kagsahan mo yan. Ma'am, bayad ko na ma'am. Ila ka nan. Sige lang magpili ha, may bayad ha. Pilan? 345, ma'am. 345. Magkani na. Magsagin mo, sir. Bubalik ko na. Ha? Nanami saging. Nakapalit na mig saging. Oh, sunod. Pwede 200 na sa iyo na dai, wala lain. Wala ni, sir. Don't pay me. 340. May discount pa. Jok rin na ya. 340. Ay, napakoy sukling G. Sibuyas na. Dahon? Na dito. Gamay na lang to. Gamay na lang to. Salamat, ma'am. Salamat kay Daya. Uy, napakoy sukli. Salamat tayo. Salamat. Ano yung nabilin? Wala na, sir. Hindi ako may sukli. Kasi daw. Sibuyas na laman daw nagsukli. Balik G. Daman oh. Ay, naday dito. Ito na biyo. Sili. Sili, bell pepper ni. Bell paper. Narakadako. Nagulo niyo ha. Parang kakiyot tagilang ko ano. Patula. Kagunit pa, waka, hindi ka naawa sa anak mo. Patay, bit-bit. Salamat kay ninyo, mga gwapa. Kinsi. Kung saan man pag mabawa na tagtamis. Dro. Taka man ni siya punit. Uy. Pili Kung na. mabawa na tagtamis daniya. Kanang tanaw ni mo pinya ha. Kani. Kani. Pila ka buo ka Duha. tagtamitin. Kana dai sa tuba. Kari? Ayaw na dai. Asa man? Kari dai ko. Kari? Kana. Tamay sa mga kaniya. Mo na gid ko tamis na. Asa ni nagikan na pinyaya? Negros siya sa. Ah, Negros. Wala man diri sa tuwa. Dagan pinyan sa Negros. Wala na sa tuwa. Sa kuan Mindanao no, may daghang pinya. Davao. Negros ug Mindanao, Davao. Davao. Nakapamalit na mi sa muang kuan guys. Konsumo. Ano naman tada na nga ginagsuot-suot, nangital mga jud kag lisod na may agyanan nga. Daka adto jud ka sa piot. Hilig jud kag piot ha. Kami ng piot kay huot. Ay luag adto dito sa piot. Mura kag talangka, sagasa mo suksuk. Sige yanog si ate guys na sila dito ni Hagis Pika. Guys, nakauli na mi. Baklay rami dari kay kuan lapok. Bantay dalan narangka lapok. Mohon sana ni ngagihanan dani. Pila may pakjaw danis driver. Hey guys, dana miss bye guys, nakauli na mi. Handaga mo ang mga gipang malit amo paninga. Pangipuson ipangbutang sa kananay rip kay mo niya mo ang budget. Budget naming sadaan guys, mapila na ni kadlaw warong di magbalik-balik sa merkado ba. Ipang-freezer sa tali. Kay sige ra mag wano maniuto sa mi guys. Karon kaya nang kakitas. Nga akong suka sa lababo. Kaya mo paning pangipuson ning amo ang gipang malit sa merkado naghaman mo paniudto. Kaya maniuto sa mi.